everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas! Ang ingon niya itong ang iyang itsura. Anong naglubos puti siya sa akong damo ko? O gano'n nagilag siya o iya kong gigunitan. Kay dadong ko niya. Ang sibuti pa sa buti ni. Ang saman! Kalayan sa kondukan. Kipati pagyapon ako ang kakuot niya ni. Sangkay. May naitapok ka ni Mama Pasing. Mag-unsa naman lang ko ini ng kunding karon. Nawa na si Mama Pasing. Mag-unsa naman lang ko. Ayaw ka bala ka day, Chinchin. Dili ka pasagdan day. Magkinaon sa pagkalibutan, dili ka pasagdan. Si JR. Sila si Papa Turo gid ang nagpatay ni Mama. Sila ng kunding. Gikasilakan ko sila. Baunon ko sa kong kamatayon ang akong kasilag o pagmahay nila. Oh, yeah, pasa na ko mula. Whoops, no. Oh, pizza. Naibawan na ako. Asa ko agi kung makahikayon ko. Oh, Kanada kong punuan sa kahoy na inaaslikon ni ng center. wala. Anak, kumukat-kat niya. Ano yan ang sa akin? Lagi, just... Aw! Pataya! Paano mo? Oh! Diyan! Woo! Yo, may bisita ka. May bisita ko na ko. Kinsa may bisita na ko. Si Mama Pasing. Ha? Stilan. Sabi na ko kinsang bisita. Ikaw day gunding? Ay, wag ka lang bagyapo ikabaguha din sa Rehabilitation Center GR. O sa naging panulti mo? Ako mong bisita ni mo dong, ni ako. Kay doon na lang ko isulti ni mo. Ni ako kay aron gyud magpahibaw ni mo din nga. Sultik unsay tuyo ni mo. Tagkayawit diha, oy. Ay. Wa na si Mama ni mo Pasing. Nakapahuway na. Nakapahuway na sa inyong pagsakit ni Toro niya. Patay na si Mama ni mo Pasing, G. Ay, maramag walang ni mo. Aw, noon, mani gusto ni mo may tabo, di ba? Ikaw og si Turo ang kanunay nga nangitag paagi nga mamatay si Pasing. Bida, eh. Oray tuyo ni mo? Ang pagpahibaw na ko nga patay na nga ako inahan? Oh. GR, baliwa lang ni mo ang kamatayan sa imong inahan. Ug mo unsa man day ko? Ha? Unsa may gusto nimo akong buhaton? Unsa may gipaabot nimo? Ngamuhila ko kay namatay nga ako inahan? GR. Lagaw na. Binagugol sa tuyo ni mo. Peh! Ay! Ikaw ha? Ikaw ba? Nawadan ka na dyan sa mga pangutok pag huna-huna na? Nabuang ka na ha, GR? Unsa to? Ha? Unsa to? GR. Unsa to? Unsa to? GR. GR. Ay! Diyos ko! Si GR! May kirek! Gipakalyontehan lang siya sa gwardya at tungpin nga di battery. Aron mahunong siya sa iyang pagtuok ni mo, madam. But you don't have to worry. Maulian na siya sa iyang panimot few minutes from now. Ay, nakalitaan lang ko. Pero sa gibuhat na ako, sawa niya pagpakitag reaksyon sa kamatayon sa iyang inahan. Dili ko mahinugon, sir, kung maunsa siya. Bisa pagmamatay siya, sir. Dili ko makabasol ni mo, madam, kung ningon na nang imong reaksyon. That's normal. Normal lang na nga batio na itong mga tao nga wa makasabot ko nga nung naingon siya na. Ay, bisag sa patingali ko nimo pagpasabot, sir. Digay ko nimo makombenser nga maluoy ko niya. Sa iyang pagkasalbahis, sa iyang pagkaway igabaws o pagkaway hinungdan nga anak, kinsay mahinugon niya. Madam, kuan.
Wa na ang tao nga kaning mahinugon ug mubati unta niya bisan sa iyang pagkasalbahe, sir. Ang iyang inahan. Wa na si Jose! Oh my God. Pagod ako ang TV. Ang remote. Ingon sa dili ko makatuo nga ingon sin anak kasalbahis. Arturo con JR? Unsa siyang klasya sa pagkatao? Unsang klasya sa kasing-kasing anak siyang dukhan? Magandang umaga, Good morning, Timandat. Anong nangyari, Day? Bakit ang mukha mo'y parang tulala? Timandat, gibalita sa TV katong... Alam ko na kung sino ang ibig mong sinasabihin. Katong... Sino? Ganito, Day? Ay, nakalimutan ko pala kung sino ang ibig mong sabihin. Timandat, si JR. Katupang naka-recover sa akong phone. Aba, ay bakit po? Gibalita sa TV. Mao di ingon siya anak. Kana di ay tungod siyang amahan. Ug tuwa karon siya sa rehabilitation center. Ay, sa sinter? Mo man ang anak gani ang mga show, Day, no? Sa sinter? Manglakaw ta, Timandat. Ha? Uy, ay saan man ta? Saan man ta? Ang buot kong ibig sabihin, ay naunsin mo ko ini. Ano ba? Ay, kukuan ang, Ay, Timandat, nagkalisod-lisod ka gyud og sulti ana. Giditso pa na magbinisaya na kasinabot dayon ta. oo, bitaw, no? Galing mo, Day, Vimilen. Ay, bitaw, no? Saan man tayo manglakaw nito? Saan, Day? Oh. Niya ang sunod nga plano, Congressman. Kini si Mr. Wilmer Gucci na ilang pilantropo. Daghang mga kabataan nga gipa-eskwela. Negosyante. Tagiya og daghang mga bangko o uban pang mga negosyo dinhi sa ato. Siya ang target nato nga kidnapon. Kinahanglan nga mga A1 na to mga tao ang buhimo ini, Colonel Martel. Aron way budalyaso. Big time kinito ka na. Pwede na siyang palukat na to usa ka bilyon. Pwede, Congressman. Kung mula ang posta ini, pwede tag mula og pila ka buwan sa ato mga negosyo. O dako siyang tabang sa akong kandidatura aron masiguro nako ang pagdaog sa akong paglansar pagbalik sa Kongreso. Ang imong cellphone, Congressman. Kadot. Si Bemelin. Hello. May palanggingging, Bemelin. Dad, may paliton ko sa downtown, Dad. May pauban ko ni Ate Mandat. But, Bemelin, Please, Dad. kung magdamag ganin mong sakyanan, magpa-drive mo ni... Dad, gikapoy ang atong driver. Tingali kung sa niya may tapas sa daan kung buksan na to sa pag-drive. Dad, please, Dad. Okay. But promise, you must go home early. Yes, Dad. Nagsalig ka lang yun, nga palang gingging takaihan. Bye, Dad. Okay, bye. Pinanggagyogayin ni mong imong anak, no, Congressman. Kay bugtong na ko siyang anak, Colonel Martel. Bueno, mupadayon ta sa itong gipanagsultihan. Wala pa lagi dumating ang ating sasakyan na nabook mo, Inday. Mauna ni nagyunti, oh. Red ang color. Hala, no? Pwede na itaroon mag-aklat lang sa kagan kung nais mo sumakay? Dali na, Ate Mandat. Okay. Di kaya magagalit si daddy mo kung punta tayo sa taong yun, Day? Bagsik yun, di ba? Baka mamiligro tayo niya. Hinay ka ng tingog ni mo, Ate Mandat.
Basta tumana lang ang gusto na kong isulti nimo. Naibaw ko kung sa akong gibuhat. Ay, ikaw, kung saan ka masaya, da bahala ka. Ay, Ate Mandata. Di nilang tamagawa, Ate Mandat. Gato na si GR sa in-charge din sa Rehabilitation Center. Hala day, oy. Hey, kinabahan ako. Nagmamadali ang puso ko sa ilalim. Gikulpaan gayud ako. Naunsa man ka, ti, uy. Dili man ko taang ay mahadlo kay niya may mga gwardya ko. Unya, pe, kung paakin taan ang ginlag GR, mangtas na ba kuno na? Ay, pastela ni Mati, uy. Ayaw gud anang hunahuna ko. Ay, nako. Unsa man ito? May sunod? Ay, Excuse me! Tawag si Tia! Let's go, mo! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.